Sili na puros mga choy mga idol ha. Lah. Ngulong mo min sini. Lah. Di ako. Milit tak sili. Bener? Kami choy. Say mayor ron mo say. Ay may muntag sa atong tanan mga choy. Sige. Bagyo maron mga choy. Pahabas ko sa kong yuta dire. What? Pahabas ko. Muna ako dito. Ay ya. Babas. Inadlawan ko na yung tagdo sa agdo. Nakuan ka? Ha? Naabot lagi ka dia. Ha? Grabe, wag ako kagabasan na kay wa mo kapasan taga resulta. So, nagkaging-kaging na si Baludo yo. Ikikik ka ba sa dito? Nabasa na kay grabe hugawa. Sige ta ko ang grabe hugawa. Sige gamit mo di. Ha? Sige gamit mo. Sunda. Unsa man akong gamit? Ay ya. Oy, ya. O wa magbagyo mga choy. Wa mabutan. Sana. Dire kay naman po grupo na tapok mga orangutang. What? Nangaon og kuan durian. Grabe durian no. Durian ba? Usa din na. Bana? Sabana. Si ulang ko anak sa bana. Kani si kanang kapitan si Jo. Kanang rini. Ay ya. Usa tara dito ro. Ha? Magliog me kay bagyo-bagyo man ron mga choy mga idol. Magliog me nya daghanon na mo sili. Ano Ha? Kani ba kanang itom-itom na ni. Amigo, Manok turay. mga idol ug mga choy kay naglain mang timpo sa atong mga naong. Magsili taron subakan og liog dara taw putahe. Og diasa mo kay amo saning manihon. Woo! Yo! Handa na ba kayo sa pinakamanghang na luto? Choy Vlog, let's go! Walang takot sanghang, walang atrasan! Buksan na ang kalan, ihanda ang kawali. Mga choy ay narito nagluluto araw-araw. May baboy, may manok, o kaya naman ay exotic na pagkain. Pero may kulang pa kung walang pulang hiwaga. Sandok sa kanan, kutsilyo sa kaliwa. Pagkain Pilipino talagang paborito. No! Karon mga choy ug mga idol ato na ning haonon. Sile, mas madami, mas masaya. Choy Vlog ang kusina na pumuputok sa anghang. Oh mga choy, ending na. Wow! Taas pungkod. Ego. Sili na puros mga choy mga idol ha. Grabe sili do oh. Daghana eh. Murag ko lagi ni. Nas Jollibee ba? Ngulong mo min sini. Di ako. Milit tak sili. Bener? Kami choy. Malaw ya. Shout out kong Burger King imo ani huwe. Okay. Dagan ni si Kuan ay. Burger King. Sili nga kinagod ba? Sili lang ko dako kay. Ano ko na? Bati kung bati. Namatong ah. Inita ko ang ganing kanon. Ay mawi na. Itong sana dami na. Dala. Nanti ko. Biasa. Hindi ka rin sosyo may ba? Nabuwa ka sili ah. Nah, sili oh. Kuntos din ni pre. Suji pa. Lah. Oh, liog. Tampaus kanon. Tampaus bahaw. Yes. Dah. Puwa kayo. Dah. Sili. Tuom ka ng hang. Oy, unyan ng hang. Tamis kayo eh. Dah. So, Mawi oh. kung ka nagpili dah. Pili na itong subaron. Mga idol ha, liog. Buga
kayo. Sabi. Ay, mawi ah. Ay, mawi ah. Ah, sili-sili. Ano? Sus, lumiyaw. Bigyan na mo. Sili na po. Lah. Video do. Lah. Oo, tani ay. Grabe, pili na silo. Dahil. Pumukha tayo. Sili-sili. Ah. O, dagan kay nagkatawa sa kalam. Da. Wani katawa. Kurugag ka mo to. Ah, kumkum mga idol. Sili is lahat gini. Oo. Tampaw-tampaw sili. Tampaw. Tampaw. Ah, Lagi ka on. Ano? sumugam ka. Laway. Yan. Ngayon. Na. Dagan ay. Yung migo si Burger King kasama to, dagan oh. Burger King. Adlok. Katsambang ka. Mga idol, mga choyo. Pete. Unan. Kaduha, ilang beses na yan ha. Tandaan ko. Oh mga toy! Linig na! Wow! Dilatay-latayan naman sa irona mo. Alam yan ha.